Patay ang usa ka kusinero nga taga-Dakbayan sa Lapu-Lapu human po sila sa wa mailing tawo kaganihang kadlawon. Ray Pasaporte, Suginlimi. Igo sa iyang tuong dughan mao'y hinungdan sa kamatayon sa kusinero sa usa ka kanaanan sa Dakbayan sa Lapu-Lapu nga si Ismael Toscano, 36 anyos, taga Barangay Paho sa Mang Syudad. Sa investigasyon sa Lapu-Lapu City Police Homicide Section nga mi-off sa trabaho ang biktima mga alas 3 ganihang kadlawon ug miuli sakay sa iyang motorsiklo. Giatngan kini sa wa mailhing mamumuno dinhi sa corner Acacia duol sa bag-ong terminal sa Barangay Paho aron muliko padong sa ilaha dihang gidulit kini sa pagpusil. Sa pagkutlo ning balita wa pay makuhang motibo ang kapulisan. Bisan ang duha ka igsuong lalaki sa biktima wa masayod kun duna kini kontra kay muli dayon kini gikan sa trabaho ug way bisyo. Ray Pasaporte, News 5. Nangaangol ang duha ka mga motorista human maaksidente sa managlahing hitabo sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Madinsawang Suginlimi. Nagkadugo ang naong ni Francis Marvin Baguio, taga Barangay San Miguel, Cordova. Human nakasugat og aksidente sa subidahon nga bahin sa First Mactan Bridge, habig sa Dakbayan sa Lapu-Lapu ganihang alas 5 sa buntag. Sakay sa iyang motorsiklo, giingong suway nga mi-overtake ang biktima sa nag-mountain bike, apan nasabud ang iyang manubela ug nabanda sa laing sakyanan nga gikan sa airport. Gani gawala pasag, wala ligsa, ligid yung ulo. Dito ba to? Gusto idaga niya eh. Naktin siya. Naktin na ko niya. Lamban ako. Okay na kayo, wamo ko na unta kay. Okay kaso, napay kaso no, ligsa ko. Sa alam ba pagtata, mo to dali ko katus tuma. Para likay ko para di maligsa ba. Gitabang sab sa mga sakop sa Aerof si Jerry Abugan kagabii, human mabunal sa karsada dihang nawad-an og kontrol sa iyang motorsiklo. Nagsunod ang biktima sa iyang higala nga nagmaneho ining big bike. Apan pag-abot sa may kurbadahon sa Basak, Lapu-Lapu City, kalit nga midumbol si Abugan sa ligid sa big bike sa iyang higala. Matod sa kapulisan nga nagpahigayon og checkpoint dool sa nangtabuan, nga kusog nga nagpadagan ang biktima. Giangkon sa higala ni ini nga nakainom sila sa biktima. Wala sa kay sektor mo ang dagat sa Padang Minor, siya murag kusog yung dagat tinggal eh. Buti ko siya kapag daing simo niya nabalance siya kay kurbadahon lang sila. Mo to siya na napahigit to. Pag kita niya nga na checkpoint mo to nga ang to nag-abante nasug minor. Pag sunod mo dibundo sa ligid atras. Madin Sabang, News 5. Dead on the spot ang usa ka bugada nga naglakaw sa Maydan Iscarrio sayo kaganinang buntag. Babaeng driver nga nakabangga didto na mi-surrender sa buhatan sa Sitom tungod kay matod pa nahadlok. Ray Pasaporte, Suginlimi. Patay on the spot si Atty. Norma Garciano human maligsi pasado alas 5 kaganinang buntag sa Dalan Iscarrio sa may Barangay Kamputaw. Siya ko siya nga, nikalit mo siya gliko. Ya wala bini bangag dinhi kaning iskaryo nga yan. So nakuryoso kung anong niliko siya. Pagtanaw na ko sa side niya sir, paglako sa niya. Ang kambot naman sa biktima nga mo gipag-drop sa kalsada ba. Kanang shortcut. Nagtuo si Mark nga nakabantay ang driver sa sakyanan nga nakadasmag kay ni pasirit kinig padagan paingon sa Kapitol hinungdan nga iya kining gigukod aron makuha ang plate number. Dugang sa nakasaksi nga unang ni kanaog sa sakyanan ang babae sa passenger side, dayon ni sunod sab og kanaog ang babaeng driver. Inana tong babae nga what happened. Ma'am na mo naligsan dol sa ibahan inyong gibiyaan. So maulo na suri-suri yung mikebo ko nga. Di mo mabalik. Masa nga. Sige, mabalik. Nga mo to, mga. Ngayon sila mabalik sila. Wait ko, mga tuwan nga mabalik. Niya banti ko, kamay. Ang namatay mao'y pangu sa legal department sa CFI Cooperative. Matud ining lalaking trabahante sa CFI kinsa mao'y usa sa mikumpirmar sa patayng lawas sa abogada nga mag-walking sayo sa buntag ang namatay ug musimba sa Capitol Parish. Ang pagkakaroon sir, wala pa. So, ato nang monitoran karon nung pasinay mo, ban mo, surrender karong mga orasa. Sa buhatan sa Sitom na misurrender ang driver nga si Junet Yamyamin, matud pa, wa niya tuyo ang banggaan kini.
Pagkabangga ato, nagtanaw rin ko straight sa daan niya. Wala kami kabantay niya nga nilabang siya kay more dark iyang gisulot. And then more gatan niya nilabang na nabanggaan mo siya. Nana siya sa pumoy sa car like nana siya diri napita. If you have noticed, ang tuga rin nagba. Ang higala niya miyamin kinsa nagpailasangan nga MC miingon nga wa sila intensyon nga daganan ang nahitabo. Wa sila may pakita sa crime scene tungod sa kahadlok. Pulban, siya like, luspad, siya, wala siya kapingog. She wanted to stop, wala siya ka-stop niya. Eventually, ako nagipuli ang arm, nahunong, muto nabot may og Guadalupe, like, sudden kaya pag-anas kilid. So, parking with it to, and then ituyog yun eh. I don't know, CCTV, makita mo po lang akong pag-turn. Giklaro sa duha ka mga babae nga wa sila makainom o gikan silang nagjogging ug anaa sila sa insaktong panimuot dihang nagmaneho sa sakyanan. Ray Pasaporte, News 5. Nasikop sa mga sakop sa City Anti-Illegal Drugs Special Operations Task Group sa Dakbayan sa Lapu-Lapu ang babaeng nutadong tigpayuhot og droga sa Barangay Mactan. Jinky Bargio, Sugin Nimi. Dahil sa mga sakop sa City Anti-Illegal Drugs Special Operations Task Group sa Lapu-Lapu City Police Office, kining panimay sa Sitio Soong 1, Barangay Mactan sa Naasoy Dakbayan. Ilang tuyo mo ang pag-serve sa search warrant sa panimay ni Divina Amodia kinsa nalambigit sa illegal drug activities. Matud sa kapulisan, taod-taod na nilang gipanid-an ang kalihukan ni Amodia ug nagpositibo kini sa test by duha ka semana na ang milabay. Si Amodia giingong 15 ka tuig na sa maong illegal nga kalihukan. Tulo ka medium-sized nga pakete sa gituuhang shabu ang nakuha gikan ni Amodia nga dunay street value nga 75,000 ka pesos. Giingong matag semana makabaligya siya og 15 ngadto sa 20 gramos nga shabu sa iyang customers. We have noticed and based on our workshop, ni increase ang drug affectation within this area part of Mactan. So we monitored who are the key players and we validated na she is one of the major players here. Ang opisyal sa barangay ni Angkon nga dugay na silang nakadungog nga may illegal drugs sa ilang dapit sa pagkasikop ni Amodia nang hinaut ang barangay nga unta mo kunhod ng operasyon sa droga sa ilang lugar. So far hinaon diri ma'am success man sad ang mga kapulisan and at the same time po cooperate man sad po ang area sa man posible ani kasi mahina-hinay na ang tungod kay sa atong administration may manggid ang pag nagmonitor magisilana. Atol sa ronda, nasikop sab ang maguwang sa suspect na si Saturnino kinsa dunay warrant of arrest sa kasong kalapasan sa Dangerous Drugs Act ug Anti-Child Abuse Law. Ako lang natubangon mo eh. Natubangon ko lang para mahuman na ng kasuhan ako ba. Ay, kapi na kayo kuha na wa mo. Jinky Bargio, News 5. Hingpit nga naangkon sa Iglesia ni Cristo ang Guinness World Record alang sa labing dako nga charity walk nga gipahigayon. Tumungsab sa mga kalihukan itong Sabado maong mga katabang ang mga simbahan, maong simbahan sa mga biktima sa Bagyong Yolanda. King Perez, Sugin Living. Libuan ko mga miyembro sa Iglesia ni Cristo ang aniya sa South Road Property sa Dakbayan sa Subo alang silang worldwide walk. Ang mga kalihukan na halag nila alang sa mga biktima sa Bagyong Yolanda. Nagsugod alas 7 sa buntag ni adtong Sabado ang paglakaw sa gibana aban ng 10,500 ka mga miyembro sa Iglesia ni Cristo alang sa worldwide walk nga dunay 250 pesos nga registration fee. Hapsay ra sabang trapiko human giusa ang inbound ug outbound lane sa usa lang kaagianan. Gipasabot sa advising minister sa INC nga ang maong tinguha nagpamatuod nga mahimong mutabang ang INC sa mga dili nila miyembro. Para mabigyan sila ng inspirasyon na kahit na nakaranas sila ng ganong matinding kalamidad, sa iglesia ay nariyan ang pamamahala para dumamay at tumulong sa kanilang kalagayan. Gitinguha sa Iglesia ni Cristo nga makabot ang Guinness World Record isip labing dakong charity walk sa kalibutan din hingpit gyud nila kining naangkon din gilakaw nila ang 1.7 kilometers. At ito nga, itong worldwide walk for Yolanda victims ay isa sa malaking aktibidad na ginawa namin sa taong ito bahagi ng aming paghahanda sa nalalapit na sentenaryo ng Iglesia ni Cristo. King Perez, News 5.
ug mao kadto ang naglangkob sa atong mga balita sa Aksyon Bisaya karong adlaw, Miyerkules, Pebrero 19, tuig 2014. Kini si Frank Balilong. Mga istorya nga di lang kutob sa pagatod sa impormasyon. Musunod na ang Action Prime. Daghang salamat. Ako si Georgia Herrera. Tungod kilabaw pa sa balita, Action!